Niabot sa kapin 213 million pesos ang nadanyo sa Surigao del Sur tungod sa pagbaha hatod sa bagyong Auring. Ang labihang naapektuhan mong sektor sa agrikultura. Hinoon ang national government ni hatag og tabang pinansyal sa probinsya. Ani ang report ni Jandy Esteban. Naguol ang daghang mag-uma sa Surigao del Sur. Human maapektuhan sa pagbaha sa probinsya niadtong Domingo tungod sa way puas nga ulan dala sa bagyong Auring. Dinhi sa lungsod sa Kagwait, usa si Elmer, taga Barangay Bacolod sa mga apektadong mag-uuma. Matud niya, iyan ang nabutang sa taas nga lugar ang binuhing kabaw. Apan naabtan gihapon kini sa lapas tao nga tubig baha ug namatay. Nagluya na usab ang iyahang mga binuhing baboy. Ay sakit kay masay gid ako itong sa panginabuhi na ako sab. Hinuon miabag na ang national government ngadto sa mga LGU sa Surigao del Sur aron matabangan ang mga naapektuhan. Mismong si Presidente Rodrigo Duterte ang mitunol sa provincial government sa kapin 230 million pesos nga tabang pinansyal ngadto sa mga apektado, labi na sa sektor sa agrikultura nga mao'y labihang naapektuhan. Mag-apod-apod sab sila og mga fiberglass boat sa mga nagub-an og bangka. Tabangan usab ang mga residenteng nawad-an og panimalay. Kung ang capacity ng LGU ay hindi naman overwhelmed, ay dapat gamitin nila yung kanilang resources. Yung LGU na overwhelmed ang resources, ubos-ubos ang pondo, tutulungan yon ng national government agencies. Samtang, huna-hunaon pa ni Governor Alexander Pimentel kung magdeklara og state of calamity sa probinsya. Pinag-iisipan ko pa kung kailangan talagang i-declare ng state of calamities kay hindi naman ganun kalaki ang damage. Nabigla lang kami kasi this is the first time na tumaas talaga ang ilog na timing na high tide din tapos rumagasa ang kaya umabot hanggang liig. Sa tala sa PDRRMO, kapin 42,000 ka mga banay ang apektado sa baha ug miabot sa 213 million pesos ang kantidad sa nadanyos. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.